Nagtubo ug nagdako ako sa pamilyang kabus uyamot. Apan bisan pa ni ana wala ko gikaulaw ang among kalisod. Kay maoy akong namatag kahayag ang kinabuhi sa bukid nga among gipuy-an. Usahay musangko sa akong alimpatakan ang pangutana. Kung nganong ang uban adunahan, samtang kami daw sa gibiay sa daotang kapalaran. Sukad sa pagkabata ang kalisdanan maunay akong giatubang. Ug hantod na lang karon nag-antos gyapon sa tumang kapaitan. Akong balikon paghandom ang kaniay sa panahon pa ni nanay ug tatay. Bisan pa man sa mga pag-antos nga ilang gisagubang, apan wala ko'y nabati gikan kanila nga sila nagmahay. Kay ang labing pait nga kinabuhi ilang pakatamison diha sa pagtinabangay ug pag-inunungay. Naningkamot sila nga kami mapa-eskwela. Bisan pa man ug halos dili na nila makaya. Gani sa pagkaon wala kami pili-pili. Gikan sa saging, balanghoy, kamuti, gabi, baang, ug usahay magkaon pa gani biglubi. Kay dili man sa tanang higayon abunda ang pagpangani. Pusad ako na kaya namong kalipay kung makalungag bigkanon nga mais, labi na gyud og humay. Tingali dili na bag-o sa inyong pangdungog nga dunay mo ingon nga sudanan pay humay. Tinuod baya na kay kasagaran sa mong kinaon puro gayud mga utanon ug lagutmon. Maong lami na kaayo namo ang kanon kung masag-anag inon-on, apan kung wala, ang asin mo yung isuwa. Tingali pipila na lang karon ang makahinumdum kung unsa kapait ang kinabuhi sa nanglabay mga panahon. Ang uban na nimpalad na lang o gitalikdan ang bukid nga ilang gidak-an. Kay wa kuno'y asinso ang ilang pagkabutang kung ang pagdaro o pananom lang ang saligan. Bisan ako usahay makahuna-huna sa mniana, apan ang akong kasing-kasing dili gayud gustong mubiya. Tingali usa ko sa tao nga ilang giingon nga way pangandoy kay musugot lag tamayon, biay-biayon, kay lagi makaluluoy. Apan mao na lamang kini ang katapusang pulong nga akong isulti. Dili ko gayud bahimong wad-ag bili ang kabilin sa akong ginikanan. Labaw ng dili ko gayud kini ibaligya aron ng ibaylo sa kwartang lumalabay lamang. Busag giampingan ko gayud kini aron inyong kapahimuslan ug sa umaabot pang kaliwatan. Kay mao kini ang bugtong bahandi sa akong dughan nga labaw pa sa bulawan